iti tunggal pitik ki puso. Kada gurura yung istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Awang kalit madmadlaw mo iti manugang tabakat. At dangaraw, saan ba't asikot akas tiyay? Idakas na kat kaslawan mat iti anak ta. Saan ko nga ambo lakay? Kan iti naminsan na siyak tinagilukat iti ridaw. Nalangab ko ngagat arak. Nakainom nga ta, amon ba ti trabaho nan kaswilder iti kumpanya nga ayan na? Saan matakas jay di nabit dabay kanila? Di nala siguro maliklikat, ha? Saan ko nga mo? Yung kasaritam tuman ti anak mo. Nanya ko ba ti damagag kwa na? Wabay, kasgemot tan dyan. Hala, kasaritak to, lakay. Ibaga na nga ta, no da parikot na. Nadlaw ko hindi. Si Ibo nagpaskay na ilakit. Oray di masikog baylaan. Rinabi amala daw asumangbat kan nakainom ni Jan. Dayta nga min, di madmadlaw may kantatang mo, anak. May ano nagtananang. Di damat ngamin maliwayan ti agitong, no kas di ka nung agritiratan iti malam ka dati kakadwana. Nasaya at lang, ano kasta? Amoy mo ti trabaho na. Wilder, iti day dya kumpanya. Saan mi abaliklikan ti agatap iti madia? Ngamin ka, saan mo't akas dya iti ni Chan? Saan kayo magdana? Kanang panunot iti madi, nanang. Nasingkot ti asawak. No atapan yung nga damadingar aramidin na. Makunak, asaan namot nga ta ang maaramin? Ayan, gusto nga Pagsandagan mo niya nga sa ubing, nagsangit siya ka. Ah? Para ka makaturong. Ay, anya nga ruti mabalin ko. Ang sakit-sakit siya na. Buwisit kasi. Kasi makaturong na tao. Nagdamot, makarangan. Suglatan man kiti nga ubangan na. Kanya, paumbang pala kanya. Kita, ganat mabalin ko. Ayagas kong pana, tatlong sardengan. Ginak mo nila marama na ila. Umarawak malangan. Sa dino di papanamon. Inak makiturong ka tananan. Anya, imbis ang kaduan na kamangkita di anak ta. Magkatid ka man kiti di gata. Uno, ipagdalahan ni doktor. Pangala ko may tikwarta. Sa anak pa nagsildo. Limone ka. Anya nga tati ibagat ti kaayam ayat ko. Hello, honey. Nakaawag ka man? Honey, kaano tangag kita? At naparikot ko. Sika man. Makaumay ka di boarding house ko. Sige. Uray na. Agtarusa kong dita. Inton ag-ofak diti work ko. Okay, bye. Bye. Yes. Agranek kami manan kay Monica. Anya nga tati ko na nakaparikot na. Yes, my dear. Saan ka madanagan? At ganto ninton madandama. Okay. Sige, bye. Nagbaglang. Tatan siya. Ay, nako. Anya lakit din nagiti lalaki. Adi map-map na. Kadagiti asawa ta. Pinarbangon mo mutan tinaglaba. Ela, anak. Wala na. Di pa iso trabaho yun. Kan pakariribukan nyo yung madamdama. Anak.
Dagiti lang ang matbado ni Junior kan bado may kan dyan. Ela, saan asing mangpat ni dyan? Saan ka day? Awan nadlaw may kan tatang mo asing mangpat alogan ni dirabe eh. Kayat nasawan, saan asing mangpat ni dyan? Nanang, saan asing mangpat? Madiday to yan, anak ko. Rumbang nga agawit. Kaada kayo, iti anak mo asang butan na. Saan ka na dino sa dino la di tante pagturturugan wano sumangsang butan na? Nanang, may anyo. Dumagasak to di ayan da tatang. Rumbang laang ama amuam. Lusa dino amat maturog ti asawam. Nukas taali sumangpat dito balay. Nang. Madanagan akmat no saan na sumangpat. Saan lang nga itaan na pasapak da ito eh. Dandani ka na yun na di sumangpad. Narod na. O sige, da kayo pa ilang timang bantay iti anak ko. Kunak no sino itayin ti masabat ko, si kamad gamay la. Cardo, Papanan? Oh, nagsapak ka na sumbrag iti trabaho. saan nagpesumrat kiti trabaho? Oh, papanam nga rod. Iti ayan nakatugangak man? Kasta ka di? Ni pare dyan nakarubatan? Unday tang roti gagara kaya diyan nakatugangak. Damagak medyo tinagturugan na. Anya? Kaya't mo asawan, saan nasimbangpat ni pare dyan, hindi malayo, idirabi? Saan nga, Rod? Patay. Ay, sus, kahit ko asawan, sa dino nga ron tinagturugan na idirabi. Lukas jay asaan na sumangpot, ibaga na maturog iti balay da katugangak. Kasta ka di? Sige, Cardo, panahon ka pa dito eh. Mapanak man iti balay da katugangak. Sige. Pi man ngaila. Namu nalakuma. Dayta ti imbaga ti anak mo. Saan ka numot anap-napan itjay? Saan na naturog ni dyan iti balay da balayan? Nadakas na tuyang makat. Nasko na makasaritak ba niya balayan? May papan iti daytoy. Kulas lakay. Kinasaritak lang arudan. Sa latadimngag. Nasa pa ba't asimbang pat iti na minsan? Wan. Gumusan man na nasimbang pat iti rabesan ka de. Wan nga raw. Saan po na magustuhan daytoy? Kasaritak niya balayan. Kinukas to'y madlaang. Mabanlag na udin ni Jai. Kitpulusan na sana sumangpad dito ay tamang ano ba, daapig ko ba eh. At yapat tayo nga ibagpagabon kulas. Kaya't mo ti mabalod numalaw anam. Iso nga ron, ngayon nagkasarita ni abalayan. Tapno mabagbagan na ti anak na. Unuan muna ti mabaspasama. Agyaman na, tanasapa ka si Mangpet. Kan saan ka na bartek? Apay, kasla na patigunay ti bagam, tas seryoso ka. Kahit ko na nga mamon ti pudno. Kat iso ko matibak ka. Anya na ita? Diyak kayat. Ano mabalin? Kat ulbudan na. Amang ano maimos ti pasensya ka. Anya't sasaw. Nagadupay lapal palikaw mo. Ibagamon. Sa di na ti pagturturugan no di ka sumangpat ito'y balay. Kasi di na minsan arabi eh. Saan ka din imbagakin ka, anaturog ak ijayan da tatang? Ulbod! Anya't sasaw. Siya, ulbod? Naturog ak ijay ko naklangaro Saan ka kadi amamat kanya? No kasta? Ni tatang mo ti ulbod? Anya? O yela Saan mo pagsawan iti kasta ni tatang? Amangan numarabas ka? Sige! Padasang timang kabil ka, Jack. Nagtup-tup-pulak lang ka dagitar aramidam. Ngam oras akin nabil nak. Jack lang mo nangyak mapas. Nakaarit ka. Tanda kay tibalay dagiti naganakin ka. Napaglan kang ulbod dyan. Saan mo nga mo? No apay nagbalbaliw ka. Imbaga kanyak ni tatang anabayag ka nun asaan ka na panidya balayda. Ha? Kanuray iti na minsan. Saan ka naturog ijay? Ela, No kasta? Sa dinot nagturturugan. Iti ka di ayan ti babaen. Sugbadan na! di nakbukawan natin eh. Diswag siya na ko ito makita birukam. Tatang, Awaran ka di bahin. Inasawam ka di tanak ko, tapno pagsagabaam lang. Pumanaw kan, sakpay ngagsik nga di ba nagkita ka.
panaw. Madanagan nak nanang. Ang mga nadangag pa so ni Jan, kat anya pa ti mapasama kadakwa kang tatang. Si Muro takmat lang ko ma. Ay saanan. At dapat ijay di abalayan. Kasaya at kitday. Tapno maabuan di abalayan. Ter aramidan ti anak na. Jak amo no apay kas jay magtanit yan. Naglakang akpudpudot kan awanan ang anusan na kanyak. Ay, hanya nga ron kay Lucas Giant. Awan maaramidan tayo. No ibaga na kumati ka po na. Iti kastakat maator no anyat nagkurangak. Puno nagbasulak. Panagkunak at awan nagkurangam anak ko. Awan basol mo. Ngamkit di, kas iti atap ni tatang mo, ang mga noda sa bali ang paglulukwandan. Anya? Sana balay, no bilang tapon no dayta, anya di ba kudam? Makadanda ka latakan kwa na? Oh, jak amo nanang. Mariribo ka na. Na kayo? Juan, siyak nga rod. Sinurot na kalitak na ituloy na kasermonan kan pagsaritaan iti sana malamlamot kaso. Kaya't ko kasarita ni abalayan. Anya? Kaya't ko amamuan na ti aramidang mapanang paspasakit iti anak ko. Kat no di kay madlangan makapagkinawatan, kan kasya iti aramidang iti anak ko, agsina kayo langan. Tinagibi mi iti pamatag nila. Arig na tinapaya may akas laitlog. Kalbasan na kasta ti aramidang gangwana, saan na mabalin? Kastagayan, kaya siya mapasama. Wan, takasi di kunak. Saan may akayat akal baryo tilak amon na iti din na. Tikaskin ka nga wan sir-sirbina. Agyaman nagtandakan lakay. Hukat, nagsarita kayo kad abalayan? Saan? Kinalaing nga lalaki di nakasarita. Lukas ka, aday jay. Wan, ngum agsubliak to. Masapol amabuan ni abalayan daytoy. Nusahan nakla nakapagtepul itay. Nagsasawak man kuman. Ang parabang kalakay. Ang mga noya ti mapasamakan ka. Sinong basong batan nakit din. Talaga abastos. Anya? Napukawan ti panagraam na kada tao. Kaday ta tinagluksawak launay kenkwana. Nung naglawag timbagan ni Katugangak, nabayag ka nun asana nag-awawid ni Jan ni Jay. Kansan anat naturog. Iso ti patsiyag na ng tata. Uray na kami kan tatangbaw. Patsin may di abalayan. No napan man ni Jay. San ko nga mo, no maturog ni Jay. Tata, Mapanak to agdamag ka ni Cardo. Uray kat Cardo ba na Jay? tata. Mamuan mo lagi po no. Ura sa nakasaridak ni abalayan. Dapat siya ka di nakaluban ti mading aramid tilanggong nga anak na. Oh, ada ka mat mo ni ka? Ni ka di dyan, di ka karam? Juan, ada ka din? Saan nga minaturog iti boarding house ko iti rabi? Anyat kino na. Kahit mo sa kan maturog ni dyan ni Jay. Juan mat. Patay. Oh, apay mat. Amom ka di nga da asawa kan pamilya ni dyan. Amok. Matsakayam. Nga hapay at tinuto pampay lang. So what? Imbaga na di na ay ayat iti asawa na. Napilpilitan lang anang ikasarkan kwa na tamasikog idin. Anya? Kat ko na. Nakasagana amang kabalay kanya oras akayat ko kan apaan ni bakit na. Anya? Juan. Kasta ka di? Ay, Apay Cardo. Sino ka diti napinpintas kada kami iti asawa na? Ibagam kumatipod no? anya? No kayat mo. No adalakit di datong mo. Mabaling nga isinak ni Jan. Kat datamat ti agayan ay ha. Anya?
Apay anak pa mulagat ka, Kardo. Saan ka di atay? Ha? Pilya na ya, Monica. Mukasta. Nalawag ako kwartaan na lang ni pari dyan. Saan nga taga mo ni dyan, Rita? Anya nga tanong ko sa ritak ni dyan. Kaasi matigayim po nagbanag ka nakakaasi. Padaasik pa ka sa Rita. Sabay lang ko ma. Tanas sa bali, ipagawatan na. Agyaman ang nakita ta, pare Cardo. Anday bagakin ka. Ora siyang. Kahit kamata ka sa Rita. Nawing ka. Masya na kita asawang. Anya? Naglawagan na luklukan. Saan ka kadi amasyang kingwana? Iti anak yun. Ha? Inaklon ni Monica nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y mamaturog iti boarding house na. Anya? Naitikat palagi plaan kas may sa agayim. Kat saan mo kumangikan iti sa bali aka ipapanan. Masyanak lang iti asawan. Masyan no korsonadam ni Ella. Anya? Ibagam lang, no korsonadam. Tay pabusoy ka ng kenkwana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sarming almanan tinaginawa biyag. Puno may maysa, iba nga tayo. Ng sarming ipababaklay ka na kayo ti amin na magastos para ikipanagbiag tayo. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbagak akasta. Agpaiso nga mabay nga ron. Apay nga ipababaklay mo ti amin ti asawam. Ha? Sana parikot nagurunong ka para ti pamilyam. Ngam numamuak nga nakalukwam. Iso amabaybay am ti pagreb nga may ti pamilya. Ladingitag diyan. Kayat ko pa'y ngagsina kayo. Takabalan mi abyagan dagi-dagi na. Tatang. Saan mo kumapagarupan? Napan nakibiyang ka na kayo, tabiyag yun na ita. Nga makita mi kami na sa balin ti iwas mo, Barok. Hala, dahil lang ti makunak. Kitsapay lang ko ba? Tasan amadi tinagawadam. Saan to lang ata makapagtepal? Mabisnog ko na dyan kaya man nakibiyang. Oh, agpupungtot ka si Mangbat para dyan. Nasino di ka pungtot mo aya? Anda ka di bidot, dagiti ka kadwa? Di man nakibiyang akatugangak. Ha? Tapay. Bibiyangan na kamikit din ka ni Ella. Porque nabaybay akang ti pagrebeng kadagiti aginat. Anyat namkuatan na nang ibagay ti kasta pare. Gapoy timpulong kinalay nga anak da. Anya? Porque sa anak kano namang mangta di sweldo ken ko na. Yung pudno ka di? Anya ko man pudno. Alamot sweldo na. San ka agumuray ti bagaking ka? Anya reta. San na pa nakibiyang san mo ta husto? Di saan mo apanang tadi ti swildom? Nang runa no pulos ngawan ninyaw awat mo pare. Rebeng na lang mo tamang ted ka. Nang runa katagat gatas pa iti anak yun. Anya, kasano adi ka pa'y nagsweldo ako nam? Kat makabulan ton adi ka nang yawat iti sweldong. Amok mo't alinawas ng sweldo ka. Nakadulakit din sa umayaw. Buisit. Jan! Mapit lang! Jan! Kasarita ka pa'y! Ay, nagdakasan ti aramid na. Mabiyakas tamad ng ti asawag. Anya, nagkurang akin ko na. Tayta, nagsarding mutlangan at nagsagay ka nakaturugan ti anak mo, Ila. Uwan nga rot na nang. Ay, nalamisan ti tiyan na. Ay, paglakit din tadalatala na tinyaw nga itultulin ko.
Naibusmat nga minan tayo, apros ko iti tiyan na, iti mo malam. Uray nila na laang tinyog ha? Malabay ang tagsinglagak duman. Sige man nga rin, nana. Adan samot ka ni dyan itay. Kanagagkuti kaslang panagpugkaw na. Wen, nakaluksaw. Tasaan ka naman katuro gapit iti sangit ni Junior. Kahit napanan na nga rodan. Napanidyayan na katugangak Ay na, puaya. Anya ba nang tinagluksawan na? Dayjay nga rod, maring-ring iti panagsangsangit ni Junior. San mo't asigod akasta? Isupay ti mangumbado ko Diyak man amo nanang. Nabandog nga ta Ala, may anyan. Diyak kaya't nga agapa kami. Kanya ko ng bakat. Napon nagbiro kiti pagtrabahuan di anak mo. Iswa si kabay lang ti mga awir iti abo ko ta. Wala kay. Ay, agbirok man kaya man diti sa bali at trabaho na. Ang mag-uri ka. Double trabaho rin dyan. Kaya't natalo at ilungan si asawa na. At makaunod na. Ay, unay kat daytan nga agawa na. Bay ang katilatan kulas. Uray kat awan mo't lang ti ar-aramida. Wala nga ma. Unak mo't abay amon. Kanya nga ron ngay. Ay, isupay lati ko nakidikat. Masapol, wakitaan na na yung bag, ti pakiasawaan na. Awan mo't makunam kan dyan. Hindi ang gamita, awanan, nagbalbaliwan. Ay, sa bagay. Nadlaw kumutkit di dayta. Tiyam kaglang, nasabalik iti masumok na. Anya? Saan ko ba't kiti ngay bagbaga, nga damadin nga aramidon na. Madlaw ka na kita aramidon na. Awan pa'y nasayatan, na panagsarita na nga gasawa. Kulas. Saan ko lang nga kaya ti makibiyang. Ngam no agtultuloy akasta. Sa nababalin, adi ornosin ti parikod na, no adaman. Karbengan tapay lang ti makibiyang kadakwada. Agyaman ka, tasimang putakpay. Anya dayto na pa nagsasaom dyan. Kuno man. Agyaman ka, tasamang putakpay. Munong sangputan kayo pay. Anya ti kayat mo asawan. Ada planom asanin amang sangpet kada kami, kasta? No maumaak. Kasta, di mapasamak. Apay. Anyat ar-aramidig apaka umaam ko nga. Anya ayat nakurangakan ka dyan. Damagan pay lang. Ala, inkakit agidasaran tamangan tayo. Mabisina. Anya kat ay agure ka Saan kami pa nakaluto? Agrut-luto pa lang ni nanang. Anya? Anyan, inar-aramid mo ya. Tas saan ka nakaluto? Bali ka sang sangpet ko pa lang. Sa sinukatakan pinadedik pa ni Junior. Anya? Nalada ko may nagawid. Taadot inaramid ko. Adot nagsangpet a parcel. Nagado apambara. Amang ano sa balikit din tiyar aramidam. Anya sa bali. Anya tiyamok. Gusto dito na pa nagsasaom. Makapa-stress ka. Inkakit kitaanan na nakaluto ni nanang ka muna ka namangan masot ko na. Sanad. Anya? Ayun kaya. Nagsweldo kan. Anya ko man, no, nagsweldo ako. Siyempre. Magdad ka kumamot ay ti maigatang iti gatas ti anak mo. Anya? Katisweldo marot ko ma. Amumat nga do ti kasapulan dito'y balay. Manungot sa sweldo kon. Ti sweldo nga ay mangyawat kamot Atula amin. Umanawak malangan. Unak na mabisin ka. Mabisinak nga rin. Isa ama pa naklangin mga nikirwara. Anya? Sana yaga day tayo di dyan. Bangan tayo kuman. Mangan tayo latan nanang. Napanin nangan itirwar. Saan na nakaural? Iso abaybayan nyo. Ay, sorry Sana ka nakaluto at agos itay. Ta nagpaloko man ti anak mo. Awan mo't nga ron ni tatang mo amang sublat kanya. Anya nga ron nga ay no saan ang nakauray. Nag-require kami manin Tadamdamagag ti sweldo na. Ta makabulan to nga awan inyawat na kanyak. Awan ka no. Kasta? Hala, mga no ibaga na kit di adadagsan kami kang tatang mo. Anya adadagsan?
Libre kami iti bagas, gapo kada kayo. Dan agat-gatang kayo mat iti daduma ka sa pulan dito'y balay. Apay mo tanakas jay ni Jan Idan. Dahil tangaro ti Jack amo na nang. Hala, mangan tayo kiti. Ayaban nyo ni tatang. Muray ta nakaturog mat ni Junior, iti nakadede. Ay, panawon san. Tapno ka sa ritak ni Diyan. Tatang, San may nabagustuhan ka nanang mo, ti mapaspasama ka na kayaw. may anda kami kumapayla ang amang risute ti daytoy, tatang. No sa namang bangda na disweldo na, ay ka dakil nga ro din ati ornong na. Jack lang mo ah. Uray ka sa nwarigat mede ka nanang mo. Ngaging gaita. Pulos, asan miya nagapaan, ti may papanit ti kwarta ta malas na ita. Tatang, No saan namadla nga maagam ti pagrebengan na nga ama ti pamilya na. Nasaysaya at langan ngagsina kayaw. anya? Saan ta nalakatikas ta, tatang? Ay, ilanak ko. Amo may. Madlaw may amasagsakitan ka. Ngumsan mo lang ipadpadlaw ka na kami kananang mo. Saan nga, tatang? Ay, anak. Saan kumada kami ti pagilimedam? Hindi mo kaluban ti mading aramid ti asawam. Anya? Saan ko namanusan ti kastoy a sitwasyon yaw? Saan may akaya at ngagsagaba ka? Gapulang iti aramid ti awanan bae na lalaki. Sorry, nadisturbo kayo iti panagwelwelding niyo, sir. Eh, awan anyaman na ading nang rono siya kaskin ka. Ano yan? Rabak ko lang. Anya ka diti may paay ko. Imbaga tinagdamaga ka kadwayo. Dito'y ka na ti pagdamaga. Da kayo timbagada. Ah, kasta ka di. Anya da yaya. Nakita yo ka din ni Jan? Ni pare yan di ka sa pulang. Owan manong. Index na kanya nga umayag ka na dito'y. Taawan time ni nga agkita ita. Ah, kasta ka di. Oh, da yaman ni pare yan. Iso di nakatalikon. Tadi bagbagan iti may sa awilder mi. Agyaman ak manong. Panawan kayo kay dito'y. Ading, anya tinagan mo? Monica, manong. Ah, sexy. Nga po daw, kan nasipukal ti pamagina. Napahig pa ti barokong na. Kan blantipok na. Isun sa maday ta tinabagadag iti kakadwak. At chicks ni pare dyan. Awan mo't nga tam ti may bagam kanyak, Monica, ani. Owan man. Sige, saan akong nagbayag? Amang ano madisturbo ka. Okay lang. Siyak mat kay supervisor na dito eh. Okay. Tsak naklaan madamdaman o that time mukin free ka. Okay. Sige, agyaman na dito ya. Oh, I love you. love you too. Naganat ka ha. Thank you. Oh. Nagkasata ka talaga. Saan nga loko-loko ni Ella? Kapanawak kat ikabalay ko ni Monica. Oh, nabit ka mat, Monica. Wan sir, adalangin nga lakan dyan. Nagkasa din ni pare yan. Tadda girlfriend akaskin ka, kapusaksak, ating Monica. Really? Napintasan ka di sir? Ah, uwan. Ado ti atiwam nga artista, iti kinapintas. Wow, sana all. Thank you sir. Sige, mapanak pay. Bye. Bye. Oh, anyan akin ni kanina. So, asahan ako na mas daw. No pagmamauyungan ni pare yan. Ay, kagayaman akta na sa bakasimang badada. Kanasan sana kainom yan. Apay ka di tatang? Dalang na bata ngay bagak, may bapan ka na kayo, iti anak ko. Ha? Hamong baraw. Nangasawa ak, adyakin pabaklay, iti asawak ti biyak me. Ha? Sana kumamakibiyang, adan mabaybayam.
San ba't akas tatipan na kamambok yung kaide? Idinabit kayo pa'y nang runay dagar aram ka kan ila. Tatang, Nalipatam ka din timbaga kidikan ka. Saan da kayo alabdan iti ayan-ayat yaw? Basta saan mo nga ipahayan iti kalbaryo di anak may? saan mo tatang? Anya ka di bagbagan ni Ela ka na kayo? Saan may nga albanan tinaginawa biyag? Uno may sa tibangan tayo kunak manan. Nga mapay matan. Pagpabakray mo matan ti parikot iti asawam. Awan mo't parikot kanyak tatang. Awan ibagbagak akasta. Ay, wan sana parikot. Nagurnong ka pare ti pamilyam. Ngam, numamwak nga sa baling aramidam. Kayat ko pa'y ngagsina kayo, kunak manan. Takabalan may abyagan, dagiti na. Anya madan dinagsaritaan nyo kan dyan. May panggap, iti panakabaybay ana, iti pagrebengan na kadagiti na. Kat anyat na ko na. Awan, ngamitida mo, sinong basong batal nak? Nga mo ka masamsam, iti ununag na. Aga mo, anya ko ma? Saan ko man arumbang abyangan idaalakay? Anya nga ron ti mabaling. Kasta matan der aramidan na. Awan nga raud. Uray asin naman siguro anak-anak. Ikikir naman dati anak na iti pagdakasal na. Maawatan ka lakay. Ang no panunutan. Santa ko man idaabyangan. Kuma, no nasayad lagi di ornos ng agasawa. Saan arumbang abyangan tapay dangam. Kastamat nga raud. Uwan ba't kit di Bayan ragad din danagdangag sa gaba. Gabuti kinalanggong daya lalakay. Ay, saan ko ngay palubos bagat? Nagyaman nagtanag kita ta, pa Ricardo. Anday bagakin ka. Ora siya. Kahit ka man kasarita pare. Namingkat mas siya nakita asawam. Anya? Nalawagan na luklukam. Saan ka kadi amas siyang tingkuan? Iti anak yun. Ha? Inaklon ni Monica nga da relasyon nyo. Kanayon ka pa'y mamat maturog iti boarding house na. Anya? Dahil ti kat palagiplahan kas may sagayang pare. Kat saan mo kung mga ikan iti sa bali akapapanan. Masyanak lang iti asawa. Masyan, wano korsonadam ni Ela. Anya? Ibagam lang no korsonadam. Tay pabusoy kan kuwana. San ko apagarupan akasta karug iti panagpampanunot mo? Balaagan ka, Cardo. Saan mo nga ibagbaga ni Ela tinatugtanan? Tano inaramid mo reta, kagurakan? Awan rumbang akaguram kanya. Uray san asyak tinang ibagbaga. Dumting to ti aldaw amay butaktak matlang tinaramid mo. Anya? Awan dagas nga ramid adi may butaktak pari dyan. Dayta ko natilaglagi pang. Ha? Di ka di mo? Napudno ni Monica king ka. Ang mga nuku kwartaan na kalaan. Anya? Agpanunot ka ang tanasa babay pare. Ayop ka! Insamot mo ni katikayat mong agawan, ha? Ibatan na kumapari dyan. Di na kagusan. Saan ka kumang bidot? Kano mamuak nga sa bali ang panggap mo kan Monica? Saan ka asantuan? Ibatan na kumapari. Ayop ka, Cardo! Saan asyak di magpadasa mo? Saan ka kabutang loko? Anya? Kandi nakdiktaran. Awan makalapod kanyak. Noan niya tikat ko nga ramidan. Agpapanpay pa ng ibulgar ko iti narugit nga aramid mo. Anya? Ang mga no idanon ko pa'y iti management ti kumpanya nga yan ta. Cardo! Oh. No i-report ko, apapa umayong pa'y ijay ti babaim. Umdas apakay katamawatam. Ha? San man asyak ti subsubukan? Tasan ko nga ayunan ti kalanggongan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Apay, nagawis ka nga uminom. Saan ka nga salud-sol? Uminom ka kit dimat no kayat mo. Napunot sa ti ulo, honey. Uy, malugsawak iti dadyak kardo. Apay man. Ginalaga kasaan nga gipulong ka ni Ella. Nga sakit din ti pinalaagan na. Anya? Kanimbaga nakit din ako kwartaan na klaan. Ha? Yung sanapod nureta, saan ka ni, honey? Love na klaw na, saan ka ni? Wan. Talaga mag-alag ka. Saan mo kumapatpat dyan daya, Cardo? Kan ba yan? Tas si Tarakto iti kasta nga imbagan. Saan ako nakinkwa na? Amangan, no kurso na adara ka. Anya? Ngayon saan napadpadasan ti mga ramid iti kasta? Mapatay ko lakit ni. Anya? Kan saan mo apadpadasan ti mang tutupkin ko na? Papatayin kayo adwa. Nonya timbagak. Aramidak. Apay, mabuting ka ang maamuan ti asawa. Saan nga iti dayta? Wes, nung abutin mo ti asawa. Sige, mapankalaanan kan kwa na. Lipatin nakmatan. Saan mo ni ka, honey? Kahit ko pa mapukaw ni Ella hamsi ka. Really? Will, promise, cross my heart. Basta, panat na ka man nga ro, dalab na. Iba ka, nonya ti kayat mo apanay paniknik ko. Aramidak. At ako sunadak nga alahas. Ikan na kumaitigatang ko. Wala. Mano na dyan? 7 or 8,000 pesos. Anya? Nagtakalan? Okay. Yung saan mo ang maitin, okay lang. Rugyan nakmata na lipatan. Tas sumapulak iti mas napusat ti wallet na. Kanyat kinunablakay. Awan ni abalayan? Wan, napankan mo di panggasinan, iti may isang anak na. Suwa. Iniliw na kano dagiti apo ko na idyay. Sino nga tati agbantay ti balay da? Hindi nga tadyan na. Ni Suwa. Ayan nila. Iso, tibagaking kwa na tinamwa. Kasaritam no madamdama. Tanda tinalaing abanugang mau. Ah, kasta ka day. Wan. Kasaritam tulatan no madamdama. Nalang nga rod. Kita aman, wanya ti mabali na pagbalami istita. Nabanugak anag-nag na, aging kaya balay ta. Apay dagitay karkargam abadong kan pantalon mo dita bakpak. Kwa. Mga alak lang, ito yung mano apare sa kawas ko. Panawan na kami kini Junior. Talaga nga dan nang isukatam ka na kami. Panya ka din ito asasawan. Apay nga ron dagita. Mapana kiji balay. Awan kami ni tatang. Anya? Imawag ti kapsat ko, kat pinagbakasyon da. Ta mailiw da ka no, nang runa ka nagiti apuna. Kasta? So may waksim ko mati, mading atak mo kanya. Sa bagay, lakas naman bilang tipanggap mo. Yung sukat na kami, awan mabalin ko. Yung waksim da ita ko naklangarudan. Saan ka nga ron na kanuksawa? Dagulit kang amin. Sana makawawat. Ulit. Sige, kaslawan yung bagakon. Iso no, iso. Ngam kuma, mangibingay ka mo diti sweldom. Nang runay tagpaay iti anak ta. Wen. Mang tidak to ka di. Sige, mapana kon. Abangan dan sa balya si Mrek iti balay. Basta market deti na sa ukanyak ti karuba da. Anang ibilinan na iti balay da, pagkikit-kita na kanap. Apay adinay bilin ka ni Jan. Ay, nabayag ka numag na dinagawa-awid ni Janiyay. Naminasan ka nulang sa nakita na. Magkat sigurado nga idilangin may ditoy. Nay. Sino diyari muarkan bimanaw? Ni mo Jan, kan adadagkal abakpak na. Amay, paparan na kanayan nila. Isuman ti kasarita ta.
Isuot imbaga na tatang. Ay, suwa. Wan ba? Kanyat nagsaritaan yaw. Imbag no bang tagmut lang iti para iti anak na. Imbagak. Adakan ko anan ah. Gabala. Sapay la ko bata, saan to ang mapasabak. Nagiti, agay ay ayang may ti panunod ko. Tatang. Hala, iwak simpay la day ta panunutan kulas. Urayan tayo na niya ti mapasabak. Narigat mo't noon ulaan tayo. Wanmat ngamin tatang. Malala. Nasayaat lang, nusan to ang mapasabak. Tasaan ko ngay palupos nga iriruman na ka. Magkita tayong ton malpas ti Joteng. Sige, sa dino. Ngamin, kaya't ko ang maturog tayo di family house ni tawan ni tatang. Anya? Ay sus, kasalon na mo ba ni Jedi asawang katrautan na ta? Saan ang panijay? Saan ko akayang may skandalo dyan? Saan ka ang maiskandalo? Sure ka? Uy, basta sagana ka dita, tadagasin ka. Sige man lang. Basta, saan ko akayang di maiskandalo kan maipungot-pungot? Saan ka mama? Huwag ko nakmoy. Saan ang mapan ijay ni Ella? Alang nga ron. Okay nga rin, basta pa. Bye. Bye! Namambalin nila ko mga gnad kami ijay ka ni Monica. Sana mabalin. Chismuso na kiti karo kami. Sus, panit orasan. Alta magkaya man. Kasanod di trabaho ko. Ni Monica. May mas pailang titurog na. Monica, honey. Monica. Ang payaya, makatuturo ka pailang. Aldawin. Maladaw ako niti trabaho. Anya? Bumangon kan kat agpulas kan. Anya? Kan mangan tanton itirwar. Kan agdigos kanton iti boarding house mo. Anya? Ay, saan nakaroon mo na di nagtikos? Man ano ko ma? Noong dardalas ka, umuna ka na rumar. Sakton di mangirikap iti balayo. Saka mabalin. Saan ko akayat nga da makakita kan ka naggapo dito eh? Anyamat. Bad trip ka man dyan. Lukas tamat laan. Saan ang to na sumurot dito eh? Anya? Saan mo ani ila tilimogan ni tikot sin dyan? Imposible mo na naturog di tani ila. Ngisot katwan. Ay. Talaga ang mading tinasunog ni dyan. Maduktalan ni ila dito. Ay, saan ko nga mo? Noan niya di mapasamak kadakwana. Kumusta ila? Ah? Si kamat gam tagwalwali si tarubayan nyo. Wan man. Agdalusak man dito isakbaya sumriyo ka kati trabaho. Kasta ka di? Ikat ni pare dyan. Nakaringan? Ay, saan na namat maturog dito eh? Imakar iti balay da katugangak tawan ka nung kagbantay. Aya? Wan. Ay, kasta gayam. Kita mata mga nuwad na kadwanay di ay. Anya? Ako rabak ko lang. O sige, lapsan ka pa yung arod dito eh. Sige. Nakitutak pa iti dahi dyan imbag ka ni Karto. Imbag tarabak na lang ka no. Kasanong nagpaiso nga da isang sangpat ni Johnny Jai. Pinabag na kalaan. Umanay manid apang panunutam. Diyak man amo. Nagtibayo ak namin. Ay da, ila mabutangan na bang isang pat ijay. Kasanod sumangpot niya balayan. Amo namat niya taan, no niyang aldaw ti sasangpot ni tatang. Sa bagay, mapanak to man nagpaiso di opisina ta dyan, nanang. Abay, manipod namin idin makar. Saan pa yung imay dito eh? Oray, sa rongkara na lakumamat ti anak mi. Ay, so Kan pambarak na tan, adumawat iti kwartana Nabayagan na saan na nang tan. Oray para lang ko may tigatas ti anak mi. Talaga bili baking ka pare dyan. Apay man Kunak no nila ti kadom iti kotsim san mo't gayam.
Anya? Itay lumabas sa kiti balay na katugangam. At damat ni ilang agwalwali si tarubayan da. Ha? Kunak may sutkad duman na turog iti family house yo. Panasin, Ricardo. Saan mo ko mga ibagbaga tinakita? Mabuting kamadlagayam amamuan ti pamilyam. Ngam na itured mo tinagarami di kasta. Mabalin, basta awan mangintantanon. Apay, masaragam nga rod tingiwat dagiti labid. Anya? Oh, da ka magkayam dito yung Monica. What? Apay? Dakas? Pero rayong pa rin niya. What? Sweldo yung itasan ka din? Wan, anya ko man no sweldo mi. Ang momontiran ta, Cardo. Talaga ka di nga inlay-layon yun, ti relasyon nyo. Wan. Apay, umapal ka. Anya? Siya? Umapat? Anya kamok? Siyempre, adu ti agmamauyong iti kinapintas ko. Kat amangan no may saka kadakwada. Saan ko akaya timang subsublat iti ay ayam ti sabali? Anya kinunam? May saak nga ay ayan? Saan ka di akasta ti kaipapanan ti relasyon nyo? Amo mga daasawa kan anak ni Jan. Katitikahan man, saan nyo ang mabalin ti akasawa? Anya katasaanan? Siya tay ayatan ni Jan. Saan ka di ate asawa na? Kasta? Ti sumungad. Nailang asawa ni Jan. Anya? Sige, Cardo. Manawan ka pa. Kaslan na pututan akigaw ti ampang. Oh. Kastao na'y partak nang imadayo. Cardo? Oh, ela. Dapay la iti unag ni pari dyan. Asin di nagseksi ang nagdardara sa madayo? Girlfriend man samat? Saan? Girlfriend, di may sakadwa mi. Apay nga rod apin manaw itay nakita na. Saan? Gusto lang agpakpakada ni tay. Kasta ka di. Sige, may ka. Sumrik ta dito opisina. Sige man nga rod. Nagsweldo kayon? Pagsweldo pa ilang. Kasta? Hun. Kung nabayagan na saan may balay ni Jan. Kung may kukitaan, kung dumawa ka kiti sweldo na. Oray maigatang la iti agas ti anak niya. Una. Maya. Tama nga no sa bali pa di mga alay iti sweldo na. Anya? Rabak ko lang si kakit dimit. Si Kamot, tila ibagbaga. At dati tati asawa? No kaya't nagpaya magkita. Umay kay ti restaurant nga iti sangot ti opisina yun. Di, Ella? At ka dito'y? Wan? O anya, mauray ka? Sige. Ay maglangan, tanda dito warehouse. Anya? Kasano, mauray ka wino saan? Umaya, urayan na. Nasayaan. Kat kayat ko, itad mo amin kanyak di sweldo. Anya? Kayat mo, wino saan? Pagsalitan ta rita. Mabit lang. Sige, bye. Ikaw man lang. Talaga di na kaya't nga ibatan ti loko. Kuhay lang. Madamdama ka no ti sweldo. Uraya man. Mapanta pa iti restaurant iti palaso iti kalsada. Sige. Alam, saan? Dito yaklatan. Mapantakit din. Matiktikang kalaan dito eh. Alaman lang. Awang ka naman dyan. Nagdardaras ka no ita arimar. Saan ko gaya man na si puta? Anya ti kahit asawan da ito dyan. Ella, kasano nga? Ricardo? Sorry pare. Saan mi nga mo? Ngadda kayo dito eh. Iso ka di, tinang iso ka tam kanyak dyan. Ayog ka! Iso ka di asawa, mahani? May sakak, may! Ayog ka!
Isumot na gaya masan ka na sumangsangpet. Kampimanaw ka pa yan, tada kayo sa bala ka din lang. Ayok ka! Padasan na tagparang dito yung magkita na. Ay, agdal na ka bakulas. Sana maalay ti pinudot na ito. Minalaga ka din. Gamgayam po no ti atap ko nga damadingar aramid na. No, may di dyan. Agsarita kayo, anak ko. Urnusin tayo ito'y. Panagkunak. Awanan ti pa nakaurnos na ito'y nanang. Amo, napagpatagan kan ko na ti babae nang amda kami nga gina. Ha? Saan? Hindi na patpadasan ti dumapaw dito ito tagtagbatik ko naklangan rin. Kakakatikulas. Saan mo ang pag-arienta pungtot mo? Tama nga nagbanag ka lang adakas. Saan niya ko ba? Ay, Saan ko ngay palubos nagsagama ti anak na gapo ipasurot ti sa ero at tao. Apay niya may kapayla dito'y. Pagsaritaan ta ko maray toy. Anya pilat magsaritaan ka. Mabitlaan. Irwar ko amin dagiti badong. Taala mo. Sana day tati gagarag. No di kaya... Awanan tirong nga pagsaritaan ta, dyan. Mabitlaan. Irwar ko amin dagiti badong kat pumanaw kan sakbay amasangputan na ka ni Tatang. Alya? Saan ko kaya nagbali na kriminal ni Tatang? Oh, dagita. Ada amin datang tiba doon. Ha? Ela? Ada amin ditan. Nakasako amin ng tiba doon dyan. Isang pangasim. Pumanaw kan. Gayam, dawadan bain alalaki ang pasurot ti sa ero. Pumanaw kan ko na. Kay padang kumakan, iwan mo. Ay, awan. Agparang ka ko bakulas. Pumanaw kan ko na. Kat saan ka ito magpagpakita pa dito? Pumanaw kan. Pag... Abay, pinapanaw mo na ya sa ero. Binaybay anak ko ma, anang tagtagbat kang kwana. Tatang, diyak kaya't nagbalin kayo ang kriminal. kaya't mo garod, ti mabalawd. Sarabali, mabalo na. Basta para iti anak tabakan. Iti apo ko ta. Ay, sus ko nakbet. Asan amaala iti pinudot ti ulo na ito eh. Nagasan. Tasan asyak tinaranaan na ita imay. Huston, Tatang. Saan kayo nagpungtutpay? Imbagak asaanin nagsublipay dito'y. Kasano pa'y dagiti aginala kay. Pinapanaw mo tanihila ti asawa na. Anya kasalaw. At datamag. Adya, Saan ko ngay palubos alumangan amangan dagiti na nang runa iti apo ko. Napigsapay. apay gabi na nagbalin mo tin akas chay ni Janda. Nagsingput mo't ide. Simpet kiti ba? Masapol ang kasaritak niya balayan. Masapol na mamuan na raydoy. Naskan ka di bay. Nasken! Tapno muna ti aramid ti anak na. Apay anaaramid ni dyan kanyak ti kastoy. Anyat nagkurarakan ko na. Anyat basol ko. Apay ngayon sukat na kami iti anak ko. Naulupit. Saan na nataktiran dagiti karina? Dagiti sa patana ay dinaglantip-tip puso mi. Itinadaangal. Diyan, nayan nitan dagiti karin. Nagsangsangit ka manad, anak ko. Ay ayak lang ti bakik nanang. Lipate mo, ti awan sirpi na lalaki. Nanang, siguro naragsak ikan iti din na ti babae na. Ha? Isot pinili na. Imbis ada kayo nga agi na. Saan mo na pagsublian pa ay? Saan ka nga agdanak, anak ko? Ada kami kandatag mo. Saan na kayo abaybayan, anak? Agyam anak nanang. Naibaglakit din tanda kayo.
Sige. Uminom ka. Nasakit tinagam mo? Hindi pa nang papanaw kan ka asawa. Saan? Apay nga rin nagbarbartek ka. Saan ko alam naman na kasto ti pagtungpalan ti amin? Anya? Kat? Agbabawi ka? Saan? Nagparpak bagay ti paspasamak. Agyaman ka. Tawan parikot ta. Monica, Ngam agbabawi ka, ha? Sige lang. Tawan parikot. Adu, ti mabirukak dita. Kasukat mo nga uray 5. Day, si kamot gaya mo kardo baraw. Ika, sobra ka Oray saan na na. Hindi ko ma-elan wadda. Aday di kwartuda nga agina. Kasaritang lang kumabihit. Nala, sobra ka nga ro tayo bakbaraw. Agyaman ak nana. Nakapasyar ka mat kardo. Wan, adang papaitit ni dyan. Oh, ito eh. Anya day ta sobre. Para kano kada kayo nga gina. Para kini Junior. Kwarta. Wan, nagsildo kami nga may medical man. Isublim day ta kardo. Jak awatan. Ngam, Saan ko kasapulan day ta? Abiyag kami nga gina nga uray awan itad na. anya. Mani po di pimanaw. Awanan ti karbangan na kada kami iti anak ko. Kinupit kong anamin pinsan ti amin kada kami. Lukas ta, talaga? Adi mo awatan? Saan? Isublim kan kwa na day ta ito na lang na iya ampang ababae na. Gusto la ulay ti inaramid baw. Ibarik na ba akagurab iti inaramid na. Wala na. Talaga kagurgura ko. Tiyaw ng bain. Ibarik na ba Tinalaos agurab kan kuwada. Gapoy ti inaramid na. Talaga. Taday di ayak nga awan ka asping nga impaay ko kan kuwada. Gura itan ti kasukat na. Numay papan iti panagbiagyaw. Saan ka madanagan anak ko? Saan kayong agpisin? Wala na. Sana bali. At na trabaho. Wala. Hindi na doktalak tinaramid na. Kantin manaw dito eh. Kakurakon. Ang bagra nga guraan na. Kaya naging si bibiyagak. Bakit? Saan ko apadabawan dito'y balay na yasay, no? Nala. Gusto na itan akong tutbaw. Ilaga saan na abakadapaw ditaw eh. Nakagurgura ba't kandi ela? Rumbang lang. Sana ka pabor. Nuawatin na pailang kalbasan tinarabid na. Ayun kayam. Nakasarita mo, di abalayan. Juan, kadayay. Nalaos ti pungtot na isuapin manaw mo iti balay na. Kadadyan kan ti babae na. Tiyag na sangyay. Nasayaat. Tasan na akong sintiran di naramid ti anak na. Nukas ta tinarabid na. Uray iso. Kagurak matan. No ayunan na ti mading aramid ti anak na. Ay, anya lagi tindagiti na pasamak kadakwada nga agasawa. Pulos, ajak namdabaan na maaramid ni Jan di kasyay. Anya day kinunam dyan. Ala, ti ubing itidan na. Wan, Saan ko akay tagaw awil iti ubing? nga mailiwak iti anak ko. Iti anak mo o no iti asawa? Awan kami yun kaniela. Saan ko nasubihan iti kaanuman? Nasayaan no kasta. Saan ko akayat amapan kay Jay? Kanunaan ti amin. Saan ko akayat nga alaam ditoy? Pagaw-awaran na? Ha? Nung ka? Siyak ati mga awir. Kasanon ti trabaho? Ha? No ipilit mo ti kayat mo, agsinatalangan. Anya? Agsubli kalaangan ka dakwada. Saan? Saan ako nagsubli ka na ko na? Kaputa ay ayatin ka. No kasta nga ron. Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Kan saan mo apadpadasan ti mapanjay? Nagpaidam ka magtan. Saan ang kinapaidam da ito eh? Ngamjak
Kaya't nagkita kayo iti dayjay nga ela. Ang luwan at awan di napalabas, si Pudade ipapalaw ni Jan Lakay. Pulusan at di nagparparang. Kanya ko ma. Kanya dia tinakalaglag ipamkangkwana. Saan ko nga rin gambo? Doape analagip ko. San mo man ngay palagip kanyak na tao? Nagburag lang di darak. Gapot inarabid na kadagiti agina. Nang runay ti anak ta. Lakay. Imbatag ta iti awan kasping na ti anak ta. Ha, tinaptapaya ta kaslaitlog ti kayarigan na iti panangipatag ta. Ngam, kastakit ti kasat na kinayat. Talaga akas na tibiyag. Saan apasig aragsakit wano kay papanad ni ayat. No adaragsak, andalim daw. Wan ngam, apaya kasta ti kasat na. Nagkayat iti awan kasping na. Yung too kadalim dumatil nakam na. Iso kagurak na ijay alalaki. Kasanod, lumapanunot nando ti agsuplay. Anya? Magsuble! Ha! Uwan, kat nagbabawian na dagiti inaramid na. Saan napadpadasan tagbalinak ang kriminal? Anya? Nalawag na itang imbaga. Uray talakaya kon. Itong tukawak iti pagbaludan. Kulas! Iso pang asin na tasaan ngagbagbagi na kanyak. Nuan niya timbagak aramida